sa buluhaton 3 ang elhonta ang mga letra nga T nga dagko o gagmay, A nga dako o gamay, M nga dako o gamay, ug Y dako o gamay. Ha? Naikatings nga isda. Sige, Princess Lubel, punita ng isda nimo diha nga nasa imong sulanan ug ibutang dito sa kilid nimo. Sige. Hinganli unsa na mga letra ha? Sige. Tinga. Dako. Tida. Kamay. Okay. Ana. Dako. Wana kamay. Okay. Unsa may sound sa letra nga iyan eh. Kani. Unsa ni nga insay sound sa ani nga letra ha? Okay. Kani. Unsa may sound sa ani nga letra ani? Anya. M na. Okay. Sunod. Kani unsa ni nga letra? Y kani nga letra ha. Agjahang sounds ani mura man to i bawag na mao pa ni. Then kani letter T ang sounds ani is murag pa ako ng dila ni Mulubel pa ako na okay. So, mauna ang mga nagkalanlain nga letra.